Nang hinaot karon ang pipila ka mga e-trike operator sa Zamboanga City nga unta tugutan na sila makabiyahe sa National Highway sa syudad. LTO Region 9 gibarugan nga bawal pa ang mga e-vehicles sa National Highway. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Aminado si Sampang Abdullah nga taga Zamboanga City nga dakong tabang na sa iyang panginabuhian ang pagpamasada gamit ang e-trike. Apan, menos kuno ang iyang kita, sanglit taman ra ang iyang biyahe sa mga barangay road sa Campo Islam ug Sotorbil sa syudad. Oo, kung pwede sana. Kung anong gagawin namin para makadaan kami. Nang hinaot ang ubang commuter nga unta tugutan na sa gobyerno ang mga e-vehicle nga makabiyahe sa National Road, sanglit dakong tabang kuno kanila, ilabi na kung dunay emerhensya. Kailangan sa emergency, katulad yung isang araw, nagpunta kami sa General, sa anak ko. Ganito yung anak yan, sana pwede naman to, kasi hindi naman to sagabal sa iba. Apan matud sa Land Transportation Office Region 9, bawal paghihapon nga makabiyahe sa National Road ang mga gagmay nga mga e-vehicles, sama sa e-bike o e-trikes. Hindi yan pwede sa National Highway. So, kung pwede lang sila yan sa kanila mga, for example, sa mga subdivision, hanggang doon lang po sila. Hindi sila pwede lalabas sa mga National Highways. Hinoon, naglaom ang mismong buhatan nga kadtong mga dagkong e-vehicles pwedeng makabiyahe sa national roads. Apan nagulat pa sila og bagong guidelines kalabot e-vehicle sa syudad. Siguro by this June or July, lalabas na po yung mga guidelines regarding the e-vehicles. Sa ngayon, wala pa po tayong guidelines. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak. Para sa One Mindanao.